Dawa na nakamusting ng dagways buang kay. Mura ka nabagan man! Sumaon na to. Maho mang takna eh. Nya na mo diha. Small sa day. Bana kayo. Char. Sudagko na sila bayot. Ayan, balikamot mo kaon ha. Ihaw nun biya mo karong Domingo. Hi! Ambak! Isawa na ito pagka damagan man, eh. Isaon pagkakaon, sipat kayo mo. Mga hinayupak kayo! Char. So, makalagot kayo, Zay. Sa mga nilang pagkaon bayat. Dawa na nakamusting ng dagways buang kay. Mura ka nabagan man! Sige, pagbugno mo eh. Ang mga sipat man ninyo eh. Ning kamot. Domingo na lang mo kutob. Aliwaros po itong mga kurimaw dito ay. Huwat mo karon lang mo. So actually, di na ito sila pasawan o hinani day. Sagbot rin na ilalay ba sa udto kay na. Kakas day, way kwartas. Inom tiyo. Napoy mga pakapinday, manok. So dagko na sila. So actually sa Domingo kay birthday sa akong papa sa mga ihawon ning usad kay mabring kamot kaon ba boy kay ihawon ko. Bana bring yo. Char. Batang tanan ng mga water rest. Yan. What ka ni dere. Bala ka na manuka ka matapukan ka na kay pingitik ka. Dugdukan ng manok dere. Laoy di ka huwat. Just wait. Bana ba? Mura ni ilaha day basta udto day. Ito ka. Ka magkalago. Ito kilid. So nalibang siya day. Hinduan mo na ito siya pinabonggang-bongga ron. Kaya na kayo dry. Mass out na. Pangalan ng mga pisok. Karo nga. Kuan. Mga matay ng mga kurimaw. Tuktok sa outside. Dagko na sila day. Wadam ha. Sa una nagbugrit pa ni. Karon ihaw nun na. Char. Ayan. So sa Domingo kay birthday sa akong papa. So muna to joy. Mag-ihaw man may pinabonggang-bongga. So kanin duha na lang kabukay. Ibaligyan na mo bazay. So kaning isa ihaw nun sa birthday papa. Karong Domingo niya. Kaning isa sa Kambayot. Sa karong September. Ihaw. So ayan. So nadra na sila. Tuka po mga repeating dag ko. Mga apil po ni spasaw ni sila eh. Manok day. Kaling kamot mong tok-tok kay Bitcoin ta mo igwa na mi sudan. Mga serpenti ng hilom na. Asan tong tagkaw-kaw sa tae eh? Sama siya sa silingan na mo day. Haluwa ang kaw-kaw na mo sa tae day. Saka day to. Tuyo ko na ito dribe. Nuwagit ng mga manok mag-promote ko. Nuwagit siya. So lamita kayo kay 1-1 rin sa mua mo na nga. Himi kayo mamasaw ka dre.
Nalawa diri ang kuhit sa tai sa baboy. So may kaukaw na ko lang yung pagkamuton ko ni. Agoy bugo ang bayot daragi sandig des lubida aw sa saging boring. So di pang kaukaw day kay usudlo nimo day maglisod ka. Mga kaukawon lang. Siya kao ibo mo na pong ilugan. Ang kaon ko ana imong sagbot. So nga niyon na namo siya day. Usa namo banwasan kay og diretso ra kag banwas day murag no. Bugto na lang imong mga pangkamot day, di pa na mahurot no. Manilit na ang tae. So ana lang. Na. Kamot ag kaon. May ganyan usa ka na libang. Sumonat ti man ba kani? Ti man nakalayo na sa kuan. Hoy, yaw itoon. Limbarok ka man gituod man nimo. Tara. Liman kag tagtuwad mapiit itong tiyan. Mga manok day oh. Sige. Guwat na ni sila sa kanang tiwag pasok. Nuka po ni sila sa mga mumhuday. Gusto din lamig kikitaon niya dagko na sila day kay. Di chununuan, maligo. Mahok na mong pakna. Mga patai-tai oh, pak. Wah! Iste. Mga manok oh. Da. Buhi pa mga manok mo ari sila magtambay ka nang kuan. Kaudto kahapon katang po digting kaon sa mga baboy kay mga sobra dai sila mo toka dai Dios niya. So kan gamiton tani sabyag tani dito sa kuan. Sabyag tani sa tumalibang day. Maho ng pakna. Kuan. Yan na natiwasan ay. Lah, masaw na ka-dry? Nagdawad siya siyang pasawan day. Video-video. Mana lang na yan dumanan sa ihaw nun karong Domingo. Hapit na ba, Sabado na ugma. Ihaw nun ka Domingo, Sabado na ugma. Mana day, gamay na lang antos. Lagi. Wah, kay kuan man. Gidampa pa motor, ya flat man yung motor. Buti ko pangita naman naman natiring na sa bus. Ambor. Oh. Tuh, dali na kasi nakahurot. Yan na po ng hapon na kayo tiwasag pasaw day kay. Nagbanha na po na yung hapon. Manok and family oh. Tiaw ka. Tuka din. Yung naghurot. Semua na zay. Babay na no. Di man natag pang masaw.